Yulom-lom. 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 Giluglog daw. Dito mo nang di. Ayun, naabot ka mo na. Sakyan. Kung saan atong isa ka mapa ba kay naay katong mulupad nga kuan. Katisting na mato dito. Oo. Duman. Aeroplano. Glider. Hmm. Glider. Testing na. Tok. Pasakyan ko to. Ay pamiya to. Nana ko dito. Ikaw drive ba na? Hapitan niya ko tog. Yan. Yan. Aw, doon naman lang di ay. Dili lang ko mag-loot ko diri ani mga balay-balay. Ang tanga chicken. Nakakuha ako gano ha. Is our silencer. Sige, pay. Ano naman? Naanapog ko G launcher ha. Sige. Kuha na ito ng rifle compensator guys. Tanang loot ba kay importante man jud no? Pag yung ka nga gasolina, dili tayo. Importante gasolina ay. Scope na lang times 4. Ako sad. Yung gasolina kawan. Guys, pangita pwede mamalihog. Attachment sa WRO. Hindi diya. Kapit. Mag-live ka yung araw siya. Mga views ako, no? Mura man mag-ipanggiti. Aray, pagkain mo sa akin sinasahod niya. Nanguha kong bala sa imuhang pana. Kinsa man itog, dali tog, tutog so. Panghuaan itog so, hindi din ako nagamit tog. Pangitain ko ninyo sa andit so. Ha? Kung mic ba nga anak? Kasaba? Di man. Sa una. Yung nana. Kinsa nakasakay nakatog? Wala pa. Sakay. Buha ka pa eh. Yung nana sa una kasaba, yung mic po tugs. So sige may yun yung tugs, yung mic tugs. Grounded ba? Grounded. Ga-charge yun on is MC wal gadula. Nai-RO na rin. Sana ko yung RO ko ano lang, ako at chok. Penny mo. Katawa yung haman tayo. Napa dyan RO dali, daghan nag-RO. Good na anak ko yung chok, kita na ko. Di mo kasi na. Ito yung istorya. Pwede ko na sabtan. Siya boy. Tog stuck. Ang ano, ulit ka dito? MC. Nihilp daw si MC oh. Nihilp si MC. Nangitag tabang. Si number 5. Si 5. Bombahan na ito. Nagkuhan maayo. Pinakamayong bomba. Naitao dala MC? Dali, sakay MC. Asaman. Basta mayut. Ito sila. Nanay ka. Buwang labay. Marang chicken grenade eh. Asaman to. Asa man mo?
Togs na ako'y mga kuan togs. Chicken ano. Sige na Hindi dugo. lang, napamang ko. Chok, kinsa na chok da. Usara Nasa yung mata. taon niya akong chok. Akong gigamit. Katagkalapan. Kamu na kayo, be. Oh. Tapos swap pa ako sa transit. Basi maunay na akong bomba na yun. Yan na. Drinks ako mag-soft drink. Ito lang. Kaya ako may maiguan eh. Bago man ang bitcoin. Ito na. Murag ako may gitira ni. Matanda. Saka ka na. Kana. Naagad. Listen man ito ano. Wala kinsa ni ambak. Ni ambak nila. May pag-iambak na lang ko ato na siya nga ato. Ipatay yung tato. Kaato. Para, biko lecture. Duha sila ka buo. Ay, sakay. Dali. Hindi ko masulong kay shotgun ang puncher ko. Muna eh, pagkira ni. Pabor sa buhay, pabor. Dahil ako sa wala. Wala to ana nagaso-aso na. Fatality. Nanapod. Napay isa. Bantay, walang bala. Oh, shit. Oh, baby, it's triple! Yeah, ay. Animal! Ambak sa gusto. Hala, hulog. Malayo yan, malayo. Lupad sakyanan. Laro hay. Fuck you! So, ara learn ay. So, learn no? Wa kay ko pa wala. Tuoy yung just learn na wala. Wala, daghan mo day kalaban yan. Asan day din? Dato baktas isa. Headshot. Tapos kahoy ay. Bosin mo, duwal ra kay. Nas tower. Wala, nagtawag siya. No, nagiligsan sa kalaban. Lagi di ako. Yung Sakyan na sabang ako. bitaw. Tapos kahoy ay. Ako nagtao. Kahoy na ay. Kanan tao pa eh. Sorry sa Tuara. wala na hil. Si number 4 O ba na? Si Kit Kisser na. Uy, pa din siya rin. Daghan na ay dito. Uy, pa Unang naman. mga tataon. Talag ba? Naurot ko kung bala. Sige, kumusila to. Love,
Hindi control ito. Lolo. Wow, oy. Hapit ko ato magigil. Times it. One hit. Naadiri ba yun ay gatira? Learn na pa oy. Tuara ay, tuara ay. Nagkana eh. Aray. Ito ah. Sa sino? Nagkana nila ba eh? Puro mga 1, 2, kauban eh 3, sila. 4. Nakatensi. Lagi extra scope dalan. Wala ba eh? Pulo sight rani. Daro. Pangatag eh. Tagay bubog Di tarong dali ang scope sakay doon. na to sa kanan. Sungo na mo. Pasok pa ni sa bilog niya wala. Oh, pasok pa na bilog. Tuara sila ay grabe nag-enjoy. Nagkaana Upat ba eh? sila, upat sila oy, upat. Upat ka buklan. 5 pa jud ay. Wala na dyan, nasakyanan. Nala sila. Incoming na sila. Upat ka buok. Tuara ay nagitindog ay. Naka-times it na lang na. Nakatensi niya pa eh. Tapos bantog rin nakakibiyo day. Sakit yung kuha. Nag-red dot ra gani ako. Oh. Tuklan Japon na sila. Okay rin sa drida. Learn ay mga kalaban sila, learn. Naginirahay sila, learn. Apil, learn. Apil. Ano ginirahay sa kanya? Pagbubat sa kanya. Di mo na makita sa red dot oh. Dili dyan, minus na. Tuara, ito ang makambak ay. Tuara, lalalala. Piskot na yung pilit-pilit na yun. Bubat mo. Tuara, learn. Di, ginubatag mo ayo din ako. Grabe nindo, taan nag-night times ito eh. Ginubatag taman. Kita ka, learn. Ang learn. Incoming ba? Incoming. Paingon na sila diha, paingon na. Natuan na, duha ka buok. Ubusan ng tower ay ubos pagdanan ba din ho? Malipot na sila. Namay. Kaya dumong ko sa ilang storya, Tagalog. Yung all mic daw ninyo yung naba teammate. Oh my. Team. Patay ka dia bay. Bawa dia fruit. Yut. Patay ka dia yut. Samot ka diha patay. Jadi gara-gara itu. Hala, nakasat. Hala. Gisunin yung mga iyo eh. Lag tayo. Para learn, kit ana po ka sa pikas, learn. Hala, patay, gipalibutan ka, learn. Saka balik saka. Saka balik learn. Hala, learn. Hilang. Hala, learn. Hala, learn. Sudlo na ka, learn. Anak si Solon na. Isulod na ka, learn. Bantay nila. Mana, bantay. Tuara. Iya. Surprise, motherfucker. Hala. Manjuni daw, manjuni. Ingat siya, manjuni. Unsa to manjuni? Kulit mo ito. Lautan nato eh. Quick chow. Quick chow. Mikyaw. Manjuni na. Manjuni na. Lagi ko Hindi pa ako kadungog nila lagi. Maju saja kamu, maju saja. Quick chow daw, learn. Kabalo lagi sila kasi imong kinaon, learn. Quick chow daw, learn. Mikyaw. Animal Na ka ba sila eh. oh. Yulom. Giluglug daw. Ano na dyan pa sila kagubot oh. Gusto mo na, giluglug daw. Magkapo doy. Hala, kaputi. Kote no. Kaputi. Hawa na to sila. Kaputi daw ko no. Hawa na daw sila. Tawad to sila sa itom. Mana sila kapote. Oh my God. Hala, patay. Hala.
Naana, gilabyan na ka. Naana, tuluyot. Ano? I don't give a fuck. Kapote. Ay. Kapote. Don't even say nothing to me, boy. You look like a motherfucking